Pagbasa gikan sa basahon sa mga Numeros. Unya mikunsad ang Ginoo diha sa panganod ug misulti kaniya. Ug gikuha sa Ginoo ang ubang bahin sa espiritu nga diha kang Moises ug gihatag kini sa kapituan ka pangulo sa Israel. Sa diha na kanila ang espiritu, nanagna sila apan sa hamubo lamang nga panahon. Duha sa kapituan ka pangulo nagpabilin didto sa kampo. Ang usa si Eldad ug ang usa si Medad, ug mikunsad usab kanila ang espiritu. Ug apil sila ni adtong gipanglista apan wala sila makaadto sa tolda, busa nanagna sila didto sa kampo. Unya usa ka batan-on midagan ngadto kang Moises ug miingon, si Eldad ug si Medad nanagna didto sa kampo. Ug si Josue nga anak ni Nun, alagad ni Moises ug usa sa iyang mga sinaligan, miingon, Sir, santaa sila. Apan si Moises miingon kaniya, nasina ka ba tungod ug alang kanako? Kaayo unta kung ibutang sa Ginoo ang iyang espiritu nganha sa iyang katawhan ug silang tanan mahimo nga mga propeta. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Kamong mga dato, panghilak ug pangminatay kamo tungod sa mga kagul-anan nga mudangat kaninyo. Ang inyong mga bahandi nangadunot ug ang inyong mga biste gipangutkot sa anay. Gitay-an na ang inyong bulawan ug salapi, ug ang taya niini mahimong saksi batok kaninyo, ug sama sa kalayo magaut-ot sa inyong lawas. Niining katapusang mga adlaw nagtigom kamog mga bahandi. Pamatian ninyo ang tuwaw sa suhol sa mga nagtrabaho sa inyong kaumahan nga wala ninyo ihatag. Ang mga mulo sa nag-ani sa inyong mga abot na dungog sa Dios, ang Ginoo nga labing gamhanan. Dinhi sa kalibutan luho kaayo ang inyong pagpuyo ug nagpatuyang kamo sa kahilayan. Gipatambok ninyo ang inyong kaugalingon tagana sa adlaw sa pag-ihaw. Gisilutan ug gipatay ninyo ang tawong walay sala, wala siya musukol kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Juan miingon kang Jesus, magtutudlo, nakakita kamig tawo nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan, ug sanglit dili man siya kauban nato, gibadlong namo siya. Si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdid-i, kay walay tawo nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig daotan bahin kanako. Kay ang dili batok kanato, dapig kanato. Timan-in ninyo kini, ang mupainom kaninyog tubig kay kamo iya nako, makadawat gayod o ganti. Ug mahitungod ni ining mga bata nga nagtuo kanako, maayo pa sa usa ka tawo nga higtan ug usa ka dakong galingang bato ang iyang liog ug itambog siya sa dagat kaysa makaangin siya sa usa kanila nga mahimulag kanako. Busa kun ang usa mo kakamot makapahimulag kanimo gikan kanako, putla kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usaray kamot kaysa sangkap kag kamot apan mahiadto ka sa impyerno, ngadto sa kalayo nga walay pagkapalong. Kung ang usa mo katiil maoy makapahimulag kanimo gikan kanako, putla usab kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usaray tiil kaysa sangkap kag tiil apan itambog ka sa impyerno. Ug kung ang usa mo ka mata maoy makapahimulag kanimo gikan kanako, lugita kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa gingharian sa Dios nga usaray mata kaysa sangkap kag mata apan itambog sa impyerno. Didto dili mamatay ang ilang mga ulod ug dili mapalong ang kalayo.